Miawag sa publiko ang buhatan sa Land Transportation Office Central Visayas sa pag-report sa mga insidente sa pagpangusuborno o con-bribery o paglikay sa mga illegal fixers. Kini ang gipaambit sa bag-ong Regional Director nga si Francisco Franz Saranches Jr. Isip nag-unang prioridad sa hiyensya ubos sa pagdumala diin ang paglimpyo sa integridad niini. Giawhag ni Saranches nga i-report ang mga masinati o masaksiyang insidente direkta siyang opisina aron sa tinguha nga matarong ang mga empleyado niini. Ang opisyal kinsa naglingkod sa gakauma sugad diadtong Enero 2026 kay nagtinguha sa mga inisyatiba isip malungtarong solusyon sa pagsilot sa balimbungong kalihukan gani sa pagitabayayong niini sa Civil Service Commission. Ang ahensya kay nagpaygayon og seminars aron matudluan ang mga empleyado sa mga kasong posibleng atubangon kung makalapas sa lagda sa balaod. Dugang pa nga ang Criminal Investigation and Detection Group kay nagpasiug daog mga operasyon sa LTO 7 offices aron wag tangon ang mga fixtures nga nagpalusot sa mga serbisyo sa ahensya. Misugyot si Saranches nga ang publiko kay mamahimong makatabang pinaagis pagsalikwaya sa may illegal nga kalihukan gani naglunsad kinog dedikado nga Citizens Law Enforcement Hotline sa social media aron sa iyong mapadangata sa mga reklamante mga report sa kalapasan sa lagda sa balaod o guban pa. Pinaagi niini mamahimong daling maaksyonan sa LTO 7 ang mga reklamo aron mapapatunhay ang serbisyo sa rehiyon na. Another priority project or program is the promotion of integrity development among the LTO personnel. Gusto po natin yung matino ang mga empleyado. Hindi lang matino, pati maghinoo pa. Si Franz Saranches Jr., ang Regional Director sa LTO Central Visayas.